Samtang nanawagan ang mga ubang ahensya sa gobyerno sama sa Red Cross, Department of Social Welfare and Development, ingon man ang local government of Naga mga hinabang, ang GMA Kapuso Foundation una na nakapada og hinabang kagahapon pa pero walang kini ma-distribute ngadto sa mga beneficiaries gumikan sa kahagipot karon sa panahon busy kayo ang atong Mayor Bisdak bayan sa Naga labi pa nagikatakda ang pagbisita ni Presidente Rodrigo Duterte og napuno-puno no sab ang evacuation centers sa mga evacuees basin og mga adlaw ato na ma-distribute ang hinabang nga gikan sa GMA Kapuso Foundation. Finger pointing kining nahitabo gumikan mga kapuso kay ang Apo Semco or ang Apo Land and Quarry Corporation nang himakak nga ilan nang na-develop ang maong area quarry site. Wa pa kuno lang matandog matud pang Chito Maniaga sa atong interview kagahapon ni sa Balitang Bisdak. Samtang ang Mines and Geosciences Bureau miingon usab sa ilang suwat ngadto ni Mayor Cristina Vanessa Chong nga safe ang maong lugar, wala magdili kritikal o wa mag-pose og imminent danger sa mga neighboring communities sa maong lugar sa sitio Tagaytay o gingon man sa sitio Sindulan apan mao ni nahitabo. Kaganiha miabot si DENR Secretary Roy Simato diin ang MGB under sa DENR ug doon na mga ulo nga naligid nga mga opisyal sa DENR. Mao ni gitutukan ni Luan Mirondina. Mao yung desisyon ni Secretary Simato nga tangtangon ang mga opisyal sa MGB sa Central Visayas? That's right, Bob, no? Karon lang yung hapon, alas 3 karong hapon, may pahigayon og press con si DENR Secretary Roy Simato. Iyang gipahibaw nga heads will roll. Iyang yung girilibuhan ang mga top leaders sa MGB7 or Mines and Geosciences Bureau. Kini naglakip nila ni Director Loreto Alboro, Dennis Alita, mo ni siya ang supervising geologist, Al-Amil Berador, ang chief geologist, ug si Attorney Jerry Mahusay, ang Chief Finance Admin. Ug gibutyag usab ni Secretary Simato nga mupada siya og team nga mo-investigate sa hitabo kunon sa hinungdan sa landslide. Ang naasoing team langkuban kini Bob sa mga technical personnel gikan sa Environmental Management Bureau ug Mines and Geosciences Bureau nga mohimo og full and independent investigation. Ang naasoing team usab ang gitahasan sa paghimo og reassessment sa geohazard sa barangay Tinaan ug sa mga surrounding areas niini. Karon usang adlaw gimando usab ni Secretary Simato ang pagpahunong sa tanang quarry operation sa Region 1, 3, 4A, 5, 7, 10, 11 ug 13 for at least 15 days hangtod nga mahuman ang review and assessment sa safety sa komunidad sa palibot ug sa mga quarry operations sa dapit. Of course, naglakip kini sa Apo Land effective immediately. Mimando usab si Secretary Simato nga pagpabakwit sa katong mga mulupyo no nga nagpuyo 1 kilometer away sa dapit nga nahitabuan tungod kay gusto ni Secretary Simato nga dili na masubli pa ang hitabo, especially nga niadto siya sa area ug iyag yung natanaw nga ang dapit delikado pa gyud nga posibleng magka-landslide ug usab, especially nga karong mga panahona nagpadayon pa ang pag-uwan-uwan. So dili lang pagrelibo ining mga MGB officials karon man, kundi posibleng magatubang ni sila og mga administrative charges after nga ang taga Central Office mukandak og investigation sa ditabo nini. That's right, Bob. Full investigation gyud ang himuon ni ining independent team nga gitahasan karon sa DENR Secretary. Okay, as far as evacuation is concerned, karon temporary papahawaon gyud sa samong lugar. During the press briefing kanina, understand dito si Mayor Chong, doon na ba'y ka-offer si Mayor Chong o pagpahawa ng maong mga tao just like ini mga relatives karon sa mga fatalities nila? Actually, dagha mga areas nga gi-consider no, pero kaganina ang especially kining latest karon ay nadugang nga katong mga nagpuyo 1 kilometer away from the area. Ang temporary nilang evacuation area is ang National High School no sa Naga, and then ila sang hangyoon si Governor Davide nga kung pwede makagamit sa Balili property. Sa Naga? Yes, okay. I-consider na nga temporary or pwede bang manghimong permanent nga relocation ni ining mga apektadong pamilya. Lahi sa itong mando ni Governor Davide kagana nga suspenso ang mga mining dinis ato sa lalawigan sa Sugbo. So posible na kung mapiktuhan ang Toledo and diha sa Argao doon ay mga small scale mining daghan kayo diha sa Argao. So this covers also the order of Simato, no? Yes, kaya ang order ni Secretary Simato apil man ang Region 7. Sa sa mga regions nga
iyang na-mention. Nakasud na mo ito sa site may o on-site development sa rescue and retrieval operations or efforts dito? Okay. As of today, no, medyo stricto ang pagpasud nato dito sa area, and in fact murag limited, especially kining dayon ng hapon nga paabot na si Presidente Rodrigo Duterte, wala na tagitubutan nga makasud kaayo dito niya. Atong nabantayan nga ang search and rescue operation karon dili na sa makadaghan sa kagahapong adlaw nga daghan gyud kaayo ang mitabang sa search and rescue operation karon, murag batch by batch ang pagsud dito sa mga rescue teams. Bay, dili nga pag-unsa katong mga naka-text gahapon og naninggit og panabang sa may assessment kato, murag wala to sila. Di lang ta makakonclude sa no? Dili lang ta ka-conclude no, because si Mayor earlier this morning nisulti man siya nato nga napagyugunoy naka-text kaganihang buntag sumutong hopeful sila napakunoy tulo nga buhi pa usa kuno ang nag-text mo nagiingon ni Mayor Chong, that's why they are hopeful nga basig naapay makuha nga buhi as of this time. Hopefully maayo lang uta, especially karon ga uwan ra ba, so lisod ang search and rescue karon. Namalik na ba ang mga local government units kining rescue group and some volunteers kay murag nahisagmuyo sa desisyon ni General Sinas kagahapon nga giabog sila? Okay, kaganina sa press con gipahibaw ni Mayor Chong no nga well coordinated gihapon kuno sila, pero sa ato lang observation pag adto dito naatoy ubang mga grupo nga wala na nato makit kaganiha nga naato sila actually kagahapon. I understand ang Cebu City disaster led by Nigel Banasia, murag namalik kay nanawagan si Nigel sa Facebook kaganiya nga mo-donate og face mask kay mura og nanimahaw na kuno ang ground zero kuno dito. Especially ikapila na ron, ikaduha na ron nga adlaw niya. Sige pagyuduguan. But as of this time, well coordinated na no? Di na kayo kwan. Maayo na ang ilahang coordination, murag ipuli-puli lang, so pahuway to ang mga uniform personnel, puli na sad ang katong laing rescue team. Good. Okay. So far kapusong alan and says mo ni update karon dre sa among side dre sa Dakbayan sa Naga. Back ninyo diya.